lang. Nami kaining mag-sharing ta sa pulong sa Ginoo, no? Kay sa bawat usa nato nga tinawag ta sa Ginoo, ang iyang kaalam mapun-an sa imong kaalam, mas daghan tag kaalam nga makuha sa usa ka adlaw, no? Kay pinasahi ang espiritu pagmamuhat, ikompleto gyud niya ang pulong sa Ginoo, no? So dalaygon ang Dios ato sang palakpakan ang atong buhi nga Dios sa atong mga kinabuhi. Kay mailan nimo sa katawo kung iya bagayod sa Ginoo, kay nangita gyud na siya og simbahan nga kapasilungan, no? Nangita na siya og simbahan nga makadungog siya sa pulong sa Ginoo. Kay like I said sa Juan 1:1, sa wala pay nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So no wonder di ay igsoon higala na kay problema, kasakit, wa kakasabot sa imong kinabuhi, sa dihang makadungog ta sa pulong sa Ginoo, ma-lift up ang atong emotion o pagbati tungod kay klaro kay sa pulong giingon ang pulong Dios. Now, no wonder kita naa karon kay gusto ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. So duha lang ka illustration, illustration nga atong nakita sa sambingay, no? Ang sambingay manggod masabtan lang ni sa taong gustong musabot ni ini ug lalo na naa siya sa Ginoo. Ang mga taga-kalibutan maglisod pag yun og pagsabot ni ini mao nang kinahanglan nato hubaron, no? Naay duha ka klase to, ang pinakanindot katong sambing katong nitubo, no? Dito sa kaumahan. Tama to mga igsoon ni gi-share nga nag-simbolo kini sa ato ang mga Kristohanon o mga tao nga naa sa kalibutan, no? Duha lang ka klase gyud ang tao nga naa sa kalibutan. Ang taong matarong ug taong dautan. Naot katong naghulagway nga kita mo nga kadungog mo sa giingon sa pulong sa diyang gibasa ni Pastor Nel na ka-ignite dito ang ingon dito sa pulong nga pasagdi. Ha? Kanong pasagdi? Sa tupadi ay, tama itong giingon ni Pastor Nel nga, musangyaw lang ta sa pulong, o dili sila mamati, itaktak ang imong tiil, go to the next soul, nga gusto mo dawat sa Ginoo. Amen? Gusto maminaw sa pulong sa Ginoo. So, nagpasabot sa word nga pasagdi, wala gikontrol ni Lord, tanan natong pagbati, o tanan natong paghuna-huna. Mautong gitawag na free will, no? Naatay kalayaan nga mupili muadto ba ta sa dautan o muadto ba ta pilion ba nato ang tanang maayo nga magkaayo sa atong kinabuhi. So from that word na pasagdi, ibig sabihin desisyonan di ay nato nga pangitaon ang tanang pulong nga makaayo diha sa atong kinabuhi ug ang mga dautan ali nato pilion ang mga dautan kay ngano iya man kita sa Dios. Amen. Ug maningkamot ta og napamantay kulang maningkamot tag pangayog tabang sa Ginoong ayuhon niya og ato iyang bag-on ang atong mga kinabuhi. Kay dili ang atong pagkakristohanon mga igsoon dili na pinakalit. Pareha gyapon na sa mo mag question and answer di gyud na ingon nga perfect dayon. No, kung nga sa kurso nimo di gyud na dayon nimo ma-perfect. No? So nagkinahanglan tag Ginoo mo nang naata karon. Amen. So kadtong mga ingon niya pasagdi ang nga mutubo ang mga sagbot kauban atong maayong tanong. Ibig sabihin, mauning kalibutan. Kita ni. No, nagsagol diri ang maayo og dautan. Pasagdan. Ibig sabihin, kung pilion nila ang dili maayo, klaro kaayo nga, o si buhaton sa sagbot, isugba sadto sa kalayo. So ang pasabot niya ng igsoon, kung piliyon nato ang dautan, dito kita sa impyerno padulong. Pero kung piliyon nato ang maayo, ubanta ni Jesus ngadto sa langit. Amen? Duha lang ka klase. Asa ka, magmaayo ba ka, maninguha ba ka nga mamaayong tao? Unya, ang igsoon, dili enough nga buutan lang tang nga tao. Dili enough
nga maayo lang kang tawo, manggihatagon lang kang tawo, maayo kang papa, dili na enough, maay kang bana, maay kang asawa sa imong mga anak, maay kang anak sa imong gikanan, dili pa na enough. Kay naatoy istorya sa usa ka pastor nga buutan kay siya, nagahatag siya. Maayo siya nga ba, na responsable siya, grabe siya mangitag kwarta. Apan mga igsoon, tuwa siya sa impyerno na adto, nga naman. Wala man niya gidawat si Kristo o gikinabuhi si Kristo samtang buhi pa siya. Mautoy kulang. So dili enough nga maayo o buutan lang kang tawo. Kundi kung gusto jud ay kang adto sa langit, kinahanglan na adjud kay entrance. Kinsa ang imong entrance? Ingon sa John 14:6, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Jesus Christ. So maski buutan ka nga tawo, maski dili ka hinimbahon pero manggihatagon ka, dili na enough. Kailangan ka mudawat sa manluluwas para makasaka ka sa langit. Amen. Without Jesus, maski buutan ka, maski manggihatagon ka, maayo kang bana, maayo kang asawa, maayo kang anak, without Jesus, you accepting Jesus, dili gyud ka madawat sa amahan didto sa langit. Ang criteria sa amahan, kadtong anak nako nga gilansang, mautoy ni bayad sa tanan nimong sala, ugma ug sa sunod pang ugma. In the future sins that you can commit, gibaydan na, gilukat na, maunang kinahanglan ka mo tuo sa akong gipadala bago ta kadawaton ngadto sa langit. Nakuha ba nato ng mga igsoon? Suma sa kanta nga, ang balaan nga kasulatan, gituga sa katawhan, aron mahibalo sa sugo sa Ginoo, sa dihang hapit nga siya mo kayab sa langit, ang tanang tinun-an niya, gisugo niya. Panglakaw kamo, isang yaw ang pulong ko, karun ato asya dito sa kalangitan, nagandam og puloy anan sa tanan nga balaan, ug mubalik si Jesus dinhi sa kalibutan, kuhaon og linon ang nagtuman. That song itself explains the message this morning. Kuhaon ug lahion or lalinon, in other wordings, ang nagtuman. Kining atong gibuhat dili masayang, kay kining tanan para sa kahimayaan sa Ginoo ug usa ni sa sikreto nga makaadto ta ngadto sa iyang trono. Palakpakan nato ang atong buhi nga Dios. Salamat ng Dios. Very nice.